Uy, anong gamugot man kadra? Tapat gabi. Nganong gamugot ka? Hapit na lagi ang birthday. Dapat noon malipay ka kay hapit na imong birthday. Unsaon paglipay, sukad-sukad sa akong kinabuhi. Wa dyan ni hatag og gift na ho. Wala ni hatag og gift nimo. Atay pinungdungog mo ng style. Gusto na ko gift, bahalag simple lang. Balag simple lang kung tayo matagaan na kay gift. Malipay na ka. Siyempre, kinsa ba di malipay kung hatag og regalo? Sige, mulakaw sa kuha. Atay regalo. Ko tayo kong parta puro kasinsilyo. Mr. Lim, ano oh? Saan yung mataan ni Sadboy man kayo? Regalo. Saan mo? Mr. Lim! Paps! Samang ka nga, sige magpangutkot si mong ulo. Dako magay kag problema. Taya lagi ay kabantay ka tong babae nga kung ipanguyaban. Oh, ano sa may problema? Itong chika pution nga bola na ba? O gani? Hapit ng birthday niya. Ano? Saan mo gapit? Nagpadungog-dungog mo dyan sa kuha nga sukad-sukad daw siyang pagka-birthday. Wa pa siya kadawat og regalo. Sa mo din mong problema. Kung saan din mong plano i-regalo siya ha? Mo gani ano wala ko kinahunahunaan kay first time yan ako mingunan so wa may pang regalo. Naunsa man din yung tawanan ni. Kasagaran gina na Mr. Lim, may mong ihatag kay bulak, kung dili teddy-bear niya, tsukulit. Pabi, bulak, teddy-bear og puti ka may mga kapapsay ka na mong ipansulti. Wa man ko ika-afford anak. Naunsa man yung tawanan ni tuga-tuga kag panguyab, wa man di kay kwarta. Abi mo guna kog madala ra jamming ba? Sa karon nga panahon Mr. Lim, lahi ng henerasyon. Mas mainlove ang babae sa imo ha. Kung daghan kag ihatag sa iya ha. Lagi nakabalo na lagi ko lahi ng henerasyon bro. Nakoy kwarta dire bro, limited ra kong budget ba. Ay kabalo na ko Mr. Lim. Ako'y kaila. Kapasig mahal kayo na ha. Takaram ka. Hulugan na to ni magsinsilyo, mulihok na to. Binuang man na ay surjo ka sinsilyo ra to. Lagi. Human size teddy-bear to siya. Tika may bantay lang ka sa kuha niya. Asam na to na tuon. Pakitaon na to ta. Patay sure ni ha. Lagi. Tara. Diri-diri ta Mr. Lim. Ay, timpa. Mangwa sa kong bulak. Kumpleto akong pamisita ba ha? Oo. Sakto. Full package naman. Tara. Asa man pap? Yan na Mr. Lim. Kadali lang gid kayo. Pangitaon sa nato. Naaral dito diri. Sure ka? Diri ra lagi to siyang katambay. Tawag ka daw. Dodge! Mr. Lim, dito to sunahan. Kinsig na dito gibilin ba? Damay na araman diri. Kailangan kaawag ito. May lasa gamit ani pataka. Magbutang. Gilutang ramas dalan. Kelas mo na ni human size teddy-bear ni mo. Mauna ni. Tabangin sa kubi ato ning alsahon dito. Init kayo maguba ni. Kelas gawa. Tara. Kelas gawa. Putang Ano niya. ako ingon sa imo? Human size teddy-bear lagi pero perte manggamaya. Human size pero pang bata ni siya. Kunya pero pa. So may pagpaandar. Hulugig sinsilyo na. Dias luyo. Sure ka sinsilyo ra ha. Tanawa dia. Tama na. Lulu. Balik down. Nabitaw ko sa imo? Grabe sinsilyo ray kapital. Nya, saman. Tara na, ready na ni. Timpa. Basing mahadlok akong tagaan ani. Dapat ang mga teddy-bear cute ra ba? Cute, ani? Bungoto naman kayo. Ano ka bala ka? Kaya ako'y costume dire. Nakay costume? Sige pagilis na. Tagakis ako sinsilyo. Tagstuwa nagsinsilyo. Nya, sige. Amo para nakaregalo. Hulugi. Pagdali, Dodge. Uy! At ano niya? Ay, cute ra ba kay costume mo? Pero di ba pa, sa ato sa testingan kay basig mo palya ba? Sige, tisingin na. Tsaka Hulugi. nagsinsilyo. Good condition. Pangit. Taot ganda ni. Sige, takakig balik. Kelas gawa. Kurot tayo kong sinsilyo ba? Nato di piggamay. Kini okay na ni. Oh. Pangit. Kelas daw nila lamang epektuhan ni Pap. Pangit. Initan, manggundi ba? Wala ka po sino habi? Kamay. Puti kamay. Good condition na. Okay na ni. Dere, bilin sa nato dere. Ato sa atong chika ta. Tara. Yara ka. Morning balik chika. Ayo, Clyde. Nang naman pagkadiri. Ay, kining nagdala ko kauban kay nanadyo ko regalo sa imuha. Ha? Bulak? Mura ni mga hatag na ho? Ay, dili lang kay kanay. Nakoy surprise sa imuha. Surprise? Ano na be?
Naabday sorpresa nga makabalo ka. Surprise lang ito, piyong lang yung mata. Tara, pakasa. Dirita. Piyong lang ha. Kaning Paps, kaning okay ra ba na yung regalo sa iya ha? Sure lagi ko, in love gina si mo ha. Kaning Paps, kaya kung malipay siya niya akong regalo, birahan dayon din ako diretso. Birahi good Mr. Lim, kay swerte kay ka. Unsay birahan? Pag sure mo ha? Ay wala, birahon ng ribbon sa regalo. Ano ba ka na? Ako mo din makaunaan ni Mia kung ako ning birahan. Ang kaya no, buloy diya. Chika kayo iputi kayo sana. Tara na. Kini yung mga tawana, perminti na lang yun ba? Nadili maayo ilang ginabuhat. Sige. Ito ba ang human size ti Beber? Matik. Ha? Human size? Di. Oh, nakadungog na yun siya. Human size ti Beber? Sige na. Ano ni? 1, 2, 3, go. Surprise! Flighty! What? Kuya niya. Naman yung porma! Na, wadyo ko salaan na. Ang ako rin mangod inyong tiradahan na napamoy planong duha. Magigsoon dahil mundo ha? Ay dili ako kaplano ano yan. Si Paploy ko na. Bahala na kaniya! Yati, bitagan na. Ya ikaw, unsa may imong giulat da? Mabalik ako ha. Dagan!